tanaw. Ako, tira ko ron. Mga putos. Kitulog sila. Asa mga tao rin. Paabol ko nila. Sarap tuktok ron. Yo! Ano to? Oh! Sino? Oh! Ikaw ang naman mo. Usay mo! Palit yung bisibar. Nagay ko matanda. Nade! Sude! Ay! Punggos na. Hindi kong butang. Duwar ni kabuok. Nya, unsa may kota na mo, okay rin mo? Tanawas ko ba? Gamaya rin eh. Ang hangar rin na ako eh. Pero kinig ko sa ano, gamaya rin siya. Patay hang yun eh. Okay na siya, saktor na pre na pagkabahi. Sublandan rin nakalahi na. Sige, kuha ko rin do. Kunya, pila may mong kuha na? Bayad mo na kuha na. Kira. Kira mo sigatos. Kuwang. Kailangan 300. Sige din. Chris, yung kwarta dali. Sigatos naman eh. Okay na yung sigatos? Kira. Kira? Kira akong kong. Para huwag problema. Kung nila liguan, 20. Gumayar na eh. Ginako yung mga kauban to, mamarot. Okay, hatay na nito nila. Sige, bahala nila. Manibala nito. Bad boy! Balik-balik niya! Sige! Amping! Pusyo. Kuha siguro nagdagkat siguro di kwarta si Pusyo. Okay. Yo! Basta! Bos! Ya, may nagkakwarta na. Bos! Biaso ka kung lakaw, bos. Biaso ka. Painti lang kung paningil, bos. Kaya tao, diri. Bos! Saan ni bos nga? Gamay kong paningil, 20 pesos agad. 20 ra? Ihatag na warog. Di ba kapila ka putos yung patalo? Wala lutok buhok. Ya, pila ko putos yung bilhin na ron. Wala na nabilin, boss. Wala na nabilin putos. Surot yun. Pero wala na mayad lagi. Wala. Wala na mayad. Day bayad. Ha? Sige. Boss! Boss! Wala, boss! Boss! Wala, boss! Bumuko na, no? Bumuko! Boss! Luwagin ako, boss! Ayaw daw, boss! Ayaw, boss! Bumuko! Lawan sa luwas. Sabi, kinang gamay. Lawan na gamay.
asin, pre. Nuangan kong jaguar, ay. Karon, uujak pura sila, ha? Jaguar! Kita play jaguar! Jaguar to. Bad boy ka! Andre! Sumpah kita! Bad boy ay! Patay si bad boy na. Lupe, huwag nang bumubog! Bar, kawas na niya! Set. Jaguar. Mataka ka malagdagan ko, tanawa. Pinsyat mo kubuko, no? Tapos dugan? Semua mas, nah itu deh. Harus sedikit.